Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sada na pud kita mga higala, dining atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pit sa 14 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2023 og padayon kita sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Og padayon usab kita manghigala sa ato ang naandan nga mga buluhaton. Samtang naminaw sa ato og nagsudong sa ato nga programa sa kahanginan sa DYWC o gimon sab sa teleradyo nato. Hala no, may mudto di ay ato dayong talahor ang atong talahorong obispo karon ani karon diri Tambo no kay nag pangumpirma diri no. So welcome Bishop Julito B. Cortez diri sa among parokya sa Ayungon dayong mulahos karon sa dito sa Quasay Pari sa Lourdes sa Tambo. Naala welcome we ganina napahigayon gyud ang Santos Kamisa uban usab sa atong talahorong obispo and then nahimo gyud usab ang pagpangumpirma. Nahala no, wala nang usa kita karoy kuan maghigala ha. CBCP News kay medyo busy kita gamay maghigala no. Busy kita gamay. No, lahos lang ta maghigala sa ato ang kanang saint of the day. Aboy no ang atong saint of the day karon bisag way nang utana, pero pangutana na lang aron madali ta. Wow, uy, ilado kayo na sa mahigala. Si Saint Maximilian Mary Colby. Ayan, Maximiliano Maria Colby. Natao siya na itong 1894 o namatay na itong 1941. No, niya, taga-Poland kini siya. He entered the Franciscan group in philosophy. Franciscan siya. Franciscan, so niya doon na siya doctorate sa philosophy of theology. At the age of 24, he combated religious indifference by founding Militia of the Immaculate under Virgin Mary's protection. And he founded the same organization in Nagasaki, Japan. In 1931, the Nazi panzers overran Poland. And of course, usa kini siya sa mga nahimo mga higala nga martir sa diha nga ang Poland gi-invade mga higala sa mga German no unya medyo duna siya dako kayo nga nahimo nga matud pa pagsakripisyo kini si San Maximiliano. Kabalumog sa iyang gihimo mga higala sigon sa ato nga nasayran no kini si San Maximiliano Maria Kolbe. Ang nahitabo mga higala nahimo kini siyang hero usa siya ka bayani nganuman tungod kay he offered his life in exchange for that of an innocent man no kay kuan man lagi he is remembered for his prophetic words and hatred is not a creative force, only love is has creative power. So kini ba si Saint Maximilian Kolbe doon na siya gihimo, no? He was sentenced to hard manual labor in Auschwitz and he offered his life in exchange for an innocent man. Kaya doon naman gitaw nga, mura ba o patlatyon, kunya kini si San Maximiliano Maria Kolbe, iyahang gibaylo ang iyahang kinabuhi alang sa maong tao. So, muna, no? So, truly, kuang gini siya, bayanihon gini siya, no? So, karong adlaw, gihinumduman na to ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Maximiliano Maria Kolbe. Okay, ari kita mahigala sa ato ang kining catechism. Catechism ta mahigala, no? So say pasabot og bona fide, used in occasions on Catholic writings. Bona fide meaning in good faith. Mga bona fide. No, makadungog man ang in good faith. O niya matud pa kining also means well-intentioned or fairly or genuine agreement in good faith. Nasa ato pa kung maingon gani kita nga bona fide agreement sa ato pa kasabutan ubos sa maayong kabubuton. Muna siya bona fide. Okay, no? Unya sa Galacia
kapitulo 6, versikulo 10, busa kung makahigayon kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanan nga tawo, ilabi na sa atong isig kamagtuto. No, man mga bona fide, no? Unya sa Roma kapitulo 14 bersikulo 22, busa tipigi ang imong pagtuo bahin niining mga butanga aron ang Dios ra ug ikaw ang masayon. Bulahan ang tawo nga wala sudyai sa iyang konsensya sa pagbuhat niya sa butang nga iyang nauyunan. No, niya sa Santiago 4 versikulo 17, busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga kinahanglan niyang buhaton apan wala mabuhat niini nakasala. Uy, kinahanglan gid ay nga kon adun na kitay nahuna-hunaan nga buhaton ato yung buhaton labi na gyud kun maayo. So, laing pangutana, is it appropriate for a Catholic to be praying the rosary during the celebration of the Mass? Uy, muna siya balantayan mga igala, no? Labi na gayod sa atong mga nagdebosyon sa Santos ka Rosario. Ayaw gyud mo pag Rosario kung maapil mo og misa. It's not appropriate to implement any kind of devotion during the celebration of the Holy Mass. So, dili ka pwedeng magnovena, dili ka pwedeng magrosaryo. It is the center of the Christian experience and kining identity. As no time during the celebration of the Holy Mass should a Catholic turn his intentions away to other devotions. Sa ato pa, wala gyud na itugot no nga sa atong pagsimba magrosaryo punta kay dili pwede nga ang imuhang attention i-focus nimo sa uban samtang nagsimba ka. Okay? What is a scapular and what is its purpose? Ayan, unsa man kining escapularyo naan daghan kay ni siya so kaning mga kuan ba? Kining mga scapular sa mga Marian devotions ba? No, labi na gayud kining mga kaigsuonan nato nga naa sa mga pagdebosyon, no? So duha ka klase nga escapularyo, monastic ug devotional. No, Latin in origin is scapular meaning shoulders. Sa to pa ang scapularyo dili gyud butas dughan. Imo gyud nang isolob kay ang meaning anang scapular in Latin abaga, no? Monastic scapular is the first to appear in the Catholic Church, dated back to around 76th century in the order of Saint Benedict. Sa to pa ang una gyud nga nakapa-introduce ni ining monastic scapular mao kining grupo nila ni San Benedicto. Unya, devotional scapular ni-evolved ni from the monastic scapular considered as sacramentals, two small pieces of cloth. Dili di ay tanan nga mga scapularyo pang monasteryo. Luna po'y devotional lang. It comes with a set of promises for the faithful who wear them. Dunay brown scapular, also known as the scapular of Our Lady of Mount Carmel, considered as one of three Marian sacramentals. So klaro na ha, ngang scapular dili gid ninyo na ibutang sa tiyan sa ulo ano. Kaya ang meaning of scapular meaning shoulders. Okay, another topic ta makigala, no? What is sa mani? So, ari kita sa lain nga pangutana, mahigala, ha? Okay, so, lain pangutana. Priests should not celebrate Catholic weddings on a cruise. Uy, naamang yun uban nga magpakasal din ha sa cruise ship. Sa Katolikong simbahan, dili gina sa pwede. No? Catholic marriage is a sacrament and it should be celebrated at the church. For at least one of the two Catholics to be married, it is a registered member of a parish. The Code of Canon Law 118, a marriage between Catholics is to be celebrated in a parish rectory or church, parish church. Ingon na grounds for annulment on access. So kinahanglan kano dayang plano ba nga magpakasal sa garden, naman ay uban nga marriage in the garden. Na po'y uban ana sa cruise ship aron mausar ang gasto, dili na pwede.
Sa Katolikong pagtuo, kung siguro sa uban nga mga pagtuo pwede na, pero natong Katoliko di gid na pwede. Okay? Klaro? Ana, dinhi na lang muna kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin A. Mana milit na usab kaninyo, manalangin ka nato ang Dios nga magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!